Gipaningot ko kay lo mga kaagtang neto sa atong manukan. Gipaningot ko kay inang gamo mga manok perti si awa. Nagatang ko sa pultahan kay ang sunoy na mga piso perti si awa. Anad ra man gud sila kanang ilugan ba ang himungaan nga bago pa na miso. Dili sa lagi man naman mo gipatuktok. Mana sila gipatuktok kunya. Hawa mo dia be. Harap ajumuha man naman mo gipatuktok. Nang stress na kayo may sa among mga dako ra kay insod siya nanapod so dako na ron kita mo gud sila nga nay patuktok. Kamom lesig banget. Mira ba jud maminaw? Ang mga manok ko. Medyo pa ilan yan na. Gansa. Ay nako, ilagay yung kung ano nang sa sud. Alisan og pultahan kay sira di ay kay ngani ra gud nakagawa sila nangimawan na og nahimawan mi mga kaagtang og kanang kanisiya nahimawan sa og dakop sa imungaan nya kay ang piso kay perti pa man kagmay kaayo tanawang mga piso ana ang mga piso gamay pa kaayo siya. Need pang hiktan sa namo ang himungaan kay nasuroy-suroy na siya sa kuan. Sinasabi. Aman. To bubong. Ay. Looy ang piso, dili ka pa kaya magsuroy-suroy dara sa kalibunan. Upat ka buok sa naglumlum upat ra. Kabuk iyang piso niya. Ang gawas pa, di naka kuan banti o laag-laag. Ibiyan sa guro iyang butangan ng tubigan. Luwi kayo yung mapiso kay perti pa kayong gagmaya. Mapay paglansad, mapay pag kuan nito. Asa do ingos ko sa dawa. Ingos. Glumlum ganito. Isa. Awag sunoy ay. Asa? Awag isang pako. Lampon diwan ka na. Ano daw taon? Buyan din ani mo. Ha? Buyan. Maglabok sila sa sunod. Hindi, wak na magpapon lang. Wak na magpadao. Ay, po pala buyan. So, muna pong gitakpa niya. Takpa na po dire pikas. Soko na siya. Ano ka ulit. Yan, asa.
Ano magkarang taasara na eh. Mauna sa manawag. Luwi kayo siya. Mauna sa manawag. Kuan mo mga kaintang kung pasagdan na naman siya. Isod kayo magsuri-suri nga. Kuan. Gagmay iyang mga piso. Oo, gagmay kaayo. Pero last tulo ka itom. Tulo siya ka itom. Ya, sara ka puti. Isa pa. Update sa atong mga manok. So, kulungan sa manok. Kasi mga pugaran. Pero agamong mga manok uban, wa diha ng itlog sa pugaran. Sama bagong lansad. Sa siya ng itlog dito sa kalibunan na dara niya. Ambot asang usa nawa man Ikan siguro. Kasi nagagawas po. iti ay basig makagawas na po. Ang lagi. Kay bawg asa sa maga kuan. Itiwas na lang. Mao na ang atong kuan dito sa atong mga manukan. May munda ang tubig. Liho kayo sila kaya sila ito naghanghang mga manok ay. Naghanghang. Sila tubig diri kay naughan na wala man ning uwan. Kinahanglan na po sila katubigan. Ay ato po tong tubuon tong usa ka kuan dito ay katong agon. So mato ang atong update diri sa atong manukan diri sa wood, diri sa among dream house. Ya. Mara to mga kaagtang, salamat sa inyong pagtanaw.